Uy, tingog ba? Amang ka? Tak ang gaya mig bike. Tawanan ni. Pagkaway good banners and right, bukadak. Magkuhan pa mo ka bike no? Klase. Sa klase nga bike na. Pailara dyan mong amateur ba? Sa klase nga bike ni, di man pang riders ni, di man pang rides ni. Asa naman nga bike na? Pailara dyan mo ba? Baguhan mo sa bike ba? Napay mga turma. Di man na pang bike. Pang basketball, may tao na. Sapatos, pang soccer. Gaga. Napay helmet. Sa mga klase nga bike na, di man na pang riders. Asa na yung magikan na eh? Barbel eh. Nagtikol mi dito. Sige, take all. Lumba baka na maglumba mi. Take all, no? Take all. Lumba, take all. Gaga. Nagpaila yung beginners ba? Dili take all tawag ka na. Dili take all tawag ka na. Sana all tawag ka na. Gaga. Nagpaila yung mong beginners. Gaga. Napay, manubila nga, marag yugos kabaw. Ay gunitikol kay kasi Mano Jury na biyan eh. Sa? Kasi Mano Jury na ilagti. Si Mano Jure? Kare? Uy. Yung bike ko tanaw, pangit yung bike. Gaga, si Mano Jure daw. Manubila. Uy, ang si Mano Jure nga rin, sapatos na siya. Dili na siya nga break o manubila. Gaga. Beginners. Gaga. Sapatos na nga pang bike si Mano Jure. Ang kade tawag kade. Uno. Gaga. Taka, dili man na pang bike imong sapatos. Pang fishport man na. Fishport. Sa fishport. Nga mo ang pang bike nga pang professional nga pang bike nga sapatos. Napay bike nga gamay king ligid. Unsa ka bike na? Alien? Gaga. Bike na alien. Gaga. Uy, abno. Pang bike di, pang siminto, road bike tawagan eh, road bike. Road bike. Ang road bike gani, katong dagkog ligid nga bike. O kay gitawag nga road bike, dagkog ligid. Gaga. Di ka balo sa bike, di ka balo. Maabot na ito si Kuya Ron bay. Tugan na ito na kay Kuya Ron. Gaga. Tawagan naman ako to. Gaga. Tapay mga porma, murag mga ikan fishport. Kanya tirog nga bikers. Ay, loko. Oo. Ano na mga proper nga bikers? Tailok. Basig tailok. Gaga. Mga beginners. Dikik, may tawanan eh. Abot pa daw silang barbell. Utot nyo, kawat tayo barbell. Ako nga 5 minutes na ko barbell to Jinsan. Kalur. Barbell daw, barbell. Barbell gaga. Kuya, nanis kuya. Gaga. Nakunsa man mo 3 day? Ya, karating tawa na ya. Nagbike-bike bidri, yaming ginahilabtan. Alam na nagyun sa. Ano ni yung kuya? Ay, Ano problema ninyo? Anong Loh. Si Kuya Johnny Boy ng Jinsan. Kuya na na. Kuya niya na. Kuya niya mo. Anong mag-away man mo nga pareha lang man mo nga bike? Nahan ka na ba? Si Panguna sumaya. Sorry. Pupos man lagi ka. Gani mura kag mini-mini. Ang mayo ninyo buhaton mga amigo. Ang na ko ni. Pag grupo mo, pag-usa mo ba? Na yung mga dagkong event, kaya ninyo pildihon. Murag dagko sa dako pa sa kabaw ba? Yung grupo ha? Muna mala advice ako advice mo ay mo kaway. Bye-bye. Sorry kayo ha. Bye-bye. Lakos ako ha.
Bahala nagbugoy, basta laber boy. Bahala nagtakoy, basta laber boy. Bahala naglikoy, basta laber boy. Kung